Hi mga listeners and everybody one, ladies and boys, welcome back again sa Toan Channel. Ugang confession nga to ang basahon garon kay ang one of the many confessions nga nag-viral, nag-trending sa Yosinian Freedom Board. Pero sa dili pa nakabasahon ang ato ang confession karon ay kalimot sa mga wala pa nakasubscribe. Palihog kong subscribe sa itong YouTube channel o palihog na lang po og toplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O karon mga listeners and everybody one, ladies and boys, ania na ang confession nga, forever love. Hi bye, og hi UCFB. Have a nice day. I'm not from UC. I'm just a plain reader here. Mauni akong pastime kung dili ko busy. Gusto lang ako i-share ako ang life experience na for sure makuha og lesson labi na sa mga bagong tubo karon. Ako dai si Lucky. 26 years old na ko. I'm from somewhere in Mindanao. Dili na ako i-describe akong self pag-ayo. Pero way back 8 years ago, I have met this guy named Elijah. Second year college ko ato na time, nagka-classmate me. Eventually, nagkasuod me, hantod naging mag-best friend me. We were crazy duo back then. And others mistaken us as lovers. Bitaw, mura man dyan mig uyab. Label lang ang kulang o kanang mga romantic nga kisses. Kaysa mong friendship, naa ang sweetness, harmony, magkasinabot sa may pagayo. Tapos sa sahay na pun may mga way-away. He was very protective. Ang gusto lang niya kay happy ko pirmi. Safe ko pirmi, o komportable ko pirmi. I was one of his priority, and I was very happy. Same mga hilig, hiking, camping, music, beach, and many more. Maong malaan dyan may nga mag-uyab, bisag dili. We were both close to our families. Og both sides gusto nila na kami nalang unta. Pero every time na sungugon me, mga naramig, we are best friends. Tapos mga tawa dayon. But deep down in my heart, I knew that I already fell really, really hard nga makaingon na lang ko sa kwang sarili na, unta, kita nalang dyan. But I chose not to entertain my feelings for him because I was really afraid nga maguba among friendship. Og kabalo ko sa akong limitations. Og kabalo pud ko nga best friend ra ko niya. When we graduated and took a board exam, pareha pud mi nga nakapasar. That was one of our goals. Happy kami that time kay teacher na mi pareho. Moto nga nag-apply din me and luckily, pareho pud mi nga nadawat dayon. But that time, lahi may school na na-assign. First months of our work was really hellish. Kaya wala ko naanad nga dili may permi kuyo. Wala ko naanad nga wala mo comfort o muhatag sa kuag power hug kapag kapoy kay ko. Wala mag-atiman sa ako o gaon. But eventually, nakaya o naanad ra ko. I was really dependent on him, but I was really trying hard that time. And thankful ko kay na-overcome na ako to na stage. Sa school nga akong gitrabahoan, naay mga nanguyab na ako. Pero wala na ako silagi na entertain. I was too faithful and loyal to Elijah. Bisag walay kami. Kay bisag kabalo ko na best friend ra ko niya, niyasa ko na someday, somehow, i-love ko niya sama sa kong pag-love niya. Yep, I really love him that much. Then one day, Sunday to siya, nagsabot me nga mag-church me and then mag-dinner. Excited kay ko that time, nangandam jud kog taman ato kay almost 1 month pud me nga wala nakita kay busy me pareho sa trabaho. Sa maon na to, nakita me, nanimba me tapos nag-dinner. Pansin ako siyang happy kay siya. Lahi kayo iyang aura. Dili siya haggard, bisan permi siya nga busy. Sumoto nga ako siyang gipangutana while gihulat me sa mong order.
Murag happy lagi kay ka. Kumusta naman ka? Mitubag si Elijah nga, yes, happy kay ko kay nakita na tagbalik. Namiss kay nako akong baby girl. Grabing lagubo sa kong dughan that time. Gikilig kay ko. Kung pwede lang mo kirig-kirig lagi. Pero ako siyang giingnan while nagmugot ko kunuhay. Pag sure, oy, dili man gali ka halos mo reply sa ako. Pag mitubag si Elijah nga, nang luod si baby girl. Gisipatan na ako siya pero deep inside kalukso na akong heart. Sa pila ka years na mong kuyog, murag ni samot akong love sa iya. Pag ipangutan na akong Elijah nga, ikaw, kumusta naman ka? Nainong yabni mo dito? Nitando ko og niingon nga, oy, sa kagwapa na ako, lisod pod. Sabay katawa. Nakita na ko yung reaction og sure ko nga wala siya kangay. Pagmingon si Elijah nga, unya, mag-entertain po nimo. Bantay og masakitan ka, makapatay jud ko. Ayaw sa pagyuboya boy. Og nangutan na pod ko niya nga, nga naman daw, mag-21 ako. Basin og madalagang guwang kuani. Kita na jud ko siyang nawong na nainis na siya. Niana na lang siya og basta, ayaw sa. Dili pa ko ready nga makita ka nga naay managiya nimo. Wala na ako katingog, ningisir ako. Lami kay siya ingnon og ayaw ka bala ka babs, kay bisan unsa pa kadaghan ang mga yab nako sa imuhar ako. Pero syempre wala na ako gisulti sa iya ha. Nilabay ang mga adlaw, busy na pud mi. Constant gihapon ang mga communication ni Elijah pero igo na lang greetings every morning, afternoon and evening. He always checked on me. Then one day, nakulbaan kay ko kay nag-text sa sakua nga makikita daw siya sa ko kay naa siya'y importante nga isulti na mas gusto siya sa personal isulti. Kulbaan kay ko? And I was like, Lord, kung mag-propose man gali siya sa ko, then I'll be the happiest woman alive. As usual, mura kong buwang. Grabe na akong pagmangandam. Gusto na ako nga guwapa ko permis yung pananaw. Bisan ko kailan na dyan siya sa ko, Ajod. Nakita na niya akong bare face kaya basta mag-travel me. We used to sleep together, man. Pero oops, why nahitabo sa mo, ha? Gentleman kaayo si Elijah. That's why I trusted him so much. Maupo nang nagustuhan sa kong family sa iya, ha? So, mga to nga nagkita na me, isundo ko niya. I was very, very happy that time. Gikilig kong pag-ayo kay gwapo kay siya. Muralag wala'y problema ba? Kanang murag wala kaila sa iya, ha, ang haggard. Pagmingon ko niya, nga wow, gupuhan na to karunoy. Mitubag si Elijah nga, of course, pero may biya ko gwapo sa imo. Mingon siya, dala katawa, og nikatawa na lampod ko kay tinuod man. Unang utaan ako niya, ngayon sa'y drama ni mo nga pinakalit ramang ka nga nakikita. A big busy. Og mingon si Elijah nga, wala lang, namista ka. Tapos gitutukan ko niya. Pag misumpay og ingon si Elijah nga, guwapa kay ka, ni blooming kagisamot. Inspired akong baby girl. Nakulbaan na kay ko, basig mahalata ako. Pero mitubag ko niya, nga very, dayon may katawa ko. Nagpagwapa ko ay kay magkita biyata, basin pangita nakasakua. Pina-joke na ako nang giingon niya. Umitubag si Elijah nga, always man ka nga gwapa ba? Niisir ako, I'm sure gablash na ko. Mga ko nang gina-change ang topic hanto na abot me sa Osaka restaurant. Samtang nangaon me, ako siyang gipangutana. Babs, masa isulti ni mo sa ako? Nakulbaan ako sa iyan tubag. Gitutukan ko niya, unya ningon siya nga, baby girl, pwede mga yung favor? Mas nakulbaan ko. Unsa man, munay ingon na ako niya. Nismile siya, nakita na ko siyang face that he was excited. Tapos naingon siya,
I fell in love with someone. Gisulti na niya nga nagtanaw siya sa akong mata. Grabe na akong kolba. Wala na ako sabot sa akong gibate. Nakaingon jud ko, Lord, mo na ba ni? Mag-confess na siya sa ako ah. Pero wow kalihok sa dihang gisumpayan niya ay ang giingon nga ni ana siya nga, pwede ko nimo tabangan? I've been courting her for several months now. And I want to propose to her. Gusto na ako nga in a romantic way. Kay deserve jud niya. Mura ko og nabukog. Naglisod na ko og tulon sa akong gikaon. Nawadaan ko gana. Kahilakon kay ko. Abi na kog ako iyang pasabot. Naulaw ko. Assuming kay ko. Na misinterpret dahil na ko tanan. Purely friendship prejudice ay iyang ginapakita sa ko ah. Wala ko dahil katingog. Tod-tod. Wow. Happy kay ko sa moha. Mauna ang pinakadakong bakak na nasulti sa yahada time. Kung kabalo lang mo, unsa kasakit akong gibati atong time, lami kay hilak sa iyong tubangan o sukmatan siya. But I chose not to. I was the one who assumed it was my fault after all. Daw ko ay siya ngisi. So tabangan ko ni mo? He asked. Of course, tubag po na ako. I knew that time that I would be having a terrible journey. Pero nisugot ko nga tabangan siya. He is my best friend after all. Wala na ako yurot akong food. Nag-alibay na lang ko nga naglain na kuntiyan bisag akong heart jud ang nasakitan. Sa moto, nga gihatod ko niya pa uli. Pagkaabot, yun ako sa balay, naglumbaanay og tulo akong luha. Dali-dali kong dagan sa akong kwarto kay basin makabantay akong parents. Og dito naghilakay kong taman. Nakasyon ako akong self-worth. Am I not enough to make him happy? Am I not lovable? Feeling na ako kay baba kay akong worth. Feeling na ako kay pangit kay ko. Ni baba og taman akong self-esteem atong time. I even questioned God why. Tapos dito ko nakarealize na bantog radili siya agad. Bantog rahapi siya per me. Nga sa una, mura na siya nadatugan o kalibutan bisag one day raming nga dili magkita. Kay di ay, naanay mas nagpahapi sa iyaha karon. Bantog ra bisag consistent among communication pero dili jud ingon na magdugay. Just greetings and pangumusta na lang. Diba sakit? Pakining sakit kayo. Nilabay ang mga adlaw, walay nausab siya ang treatment sa koa. And bisag sakit, nagkakita mi para magplano sa iyang proposal. Itabangan ako siya in all ways I can. Og niabot na ang day sa iyang proposal. Effort kay siya, sa usa ka romantic garden siya nagpropose. Grabe, hago kayo mag-design. Gabi ito na time, sunindot kay tanawan. Effort jud kayo si Elijah. Dili pod ikapangutana kay naaman pod sila kaya. I was the one who takes videos and photos that time. Og wala jud nako nalikayan nga motulo akong luha pagiyas sa babae. As I watched them, no wonder nganong na-fall siya kay Anne. Guwapa, morag angel ang noong buotan, basta siya jud ang ideal nga girlfriend. Nagdali-dali kong pananghid kay Elijah na muli na ko. Gipigilan pa ko nila ni Anne pero nag-alibay ko nga ingon ko nga daghan pa ko lesson plan nga buhatan. Pero pag-abot ako sa balay, naghinilakay na pod ko. Abi na kong dawat na nako, pero wala pa di ay. Nisamot man noon ang sakit. From that day, I decided to distance myself from him. So I did. Bihira lang ko mag-text sa iya ha. Pag magtawag siya, dili na ako tubagon.
even sa mga chat niya. Kabalo ko nga worried siya pero mas gipili na ako ang mulayo. Kay kabalo ko nga dili healthy sa ko ang self na makita na ako sila. Kay bisan pa magmingon og happy ko sila ha. 50% ana moingon kog unta ako na lang. Ang respeto na lang pod kay Ann, human instinct. Kabalo ko na kung dili ko mulayo, mahalata niya nga na ako'y feelings kay Elijah. And I don't want to ruin their relationship. Many months had passed. Totally nawala na among communication. Erase that. Ako ray na missing in action. Everyday gihapon ko makadawat og text messages gikan kay Elijah. Gipang deactivate man ako ang mga shock med, so sa text na lang jud ko niya ma-reach out. Usay matawag siya, pero dili na ako ginatubag. He was really worried. I knew. Bisa na siya uyab, same gihapon yan treatment sa ko ah. He's still the sweetest. Ako na lang ang mag-all kay basin unsay ikaingo ni Ann. One day, kapoy kay ko ato na time, haggard kay ko. Wala ko batiya ganang ang mga arte kay gusto na lang ko muuli unya matulog. But imagine my shock when my eyes met Elijah's. Na siya sa gawa sa gate sa school, gihulat ko for sure. Medyo natulala ako. But oh, how I miss this man. Seryoso kay siya nga nagtanaw sa ko ha. Nakunahon ako nga basin gabulag sila ni Ann kay nito nga man siya galit. Kulba kay ko the way nga siya mututok sa kuha kay murag na ako'y dakong sala. Oh Babs, nasa agli ka dere. Ingon ko the last mile. Wala din siya nito bag. Instead, gipira ko niya, gikuyod ko na pasulod siya sa kinan. Uy, noon sa ko'y? Buhi igod ko. Awa o, gipananaw na ta. Muna ingon ako niya. Wala ko'y labot nila. Ingon siya and right there I could tell that he's mad. Pagkasulod ako sa kina, nagdali-dali siya sakay. Noon sa day ka? Nikalit ramang kagwala nagparamdam. Pila ka mans. Cold kay ka sa ko ah. Kabalo ba ka nga nag-uulgi ko sa mo ha? Ingon siya nga suko na jod kayo siya. Ako po nga galagot ko. Siyempre, gigapoy ko kay daghan kay ko gibuhat at day. Really? Are you really worried? So almost 5 months na tong wala ka kita. Nganong karon ba man ka? Wala na yud ko kaagwan tamong nasulti to na ko. He was speechless. Oh, my bad. I forgot that I'm not your top priority anymore. Naingon ko tapos ni action nagtulo akong luha mong nagdali-dali kog naog sa sakyanan. Pero wala pa ako naog. Gibira ko niya tapos gigakos o hugot kayo. Dito na ko wala napugan. Perte na yun na akong hilaka. Sorry. I missed you so much. Please, ayaw ingani. Wala ko naanad nga ingani ta. This is not us anymore. Muna ingon niya pero gapadayon ng yapon ko gila. Nasa man, dili ka gusto nga na ako yoyab. There was sadness in his voice moong natigilan ko. Kung nakapangutan ako sa kong gagalingon o, if I tell him that I don't want him to have a girlfriend, would that makes me selfish? Gikalman ako kong self o giatubang siya. Sorry. Okay ra ko. Kung asa ka happy, suportahan ta ka. Ismail ko siya hag pinugos. That time, gusto kayo na ako iingon kay Elijah akong feelings, pero nahadlo kay ko. Pagmingon si Elijah sa ko ah, nga thank you Lucky. Kabalo jud ka kung unsa ko ka-happy nga niabot si Ann sa kong kinabuhi. And right there, nakaingon jud kog, I am really not enough. Sakit kayo? Mura kog na bastard.
mura kong nawad-an og espiritu. Pero sama sa kong gisulti sa iya ha, gisuportahan nako sila. Pero may napod may magkita, pero this time kaubanan namo si Ann. Third wheeling akong papel. I acted as if I'm really doing well in front of them. Pero uig makauli nako, maghinilakay na pod ko. Almost a year pod to nga inato mo setup. Pero imbis mawala akong gibati para kay Elijah, minsamot na noon. Nakaginawa lang ko katong time nga nilarga si Ann pa Australia. 2 years siya dito. Pero strong gihapon sila ni Elijah. And while our friendship was getting stronger, mas nisamot ko ka-fall niya. Desperate as it was, pero gina-take advantage na ko ang time na nakauban na ko si Elijah. Pero wala ko niabot sa point nga gipalabi na ko kung uwag ha. Ginagrab lang na ko ang opportunity nga mapafeel na ko siya hang love na ko siya. Ginatiman ako siya. Pero it seemed that he was blinded by his love for Ann, kay murag wala raman siya akong mga gipafeel. Pero namahala na ko, kay bisag 0.1% lang ang chance nga maakuha siya, ni Asa jud gihapon ko. And then one Friday, gisundo ko niya sa school. Pasulod na ko sa sakyanan, dako na kay siya gisi. Nansa ka? Anak ko kay curious ko. Na siya gitunol sa kuwang sobre dala ingon og surprise. Sumauto kong giopen ang sobre. Og na siya kay ko kay it was a plane ticket bound to Palawan. Grabe. Kahilakon kay ko. Kay isa to sa mong travel goals nga among gisabutan pag maka-work na mi. Nagalaag na dyan mi sa una, kundi li hiking sa beach dyan mi. Pero kanarang dol-dol ra, kay pariha mi nga dili ganahan mo spend og kwarta para laag og lagyo nga gikan sa parents ang kwarta. Mauna nga mo mga travel goals nga giplano kay dapat kanang naa na may work pareho. Nakahilak jud ko sa kalipay. Sure ka, Babs? Seryoso ni? Dili jud ko to. Ni katawa siya o niya gikusi akong aping. Yes. Mga pang-impake na karoon inaguli. Palig 4 days na clothes. Hapiton ta kaugma sa buntag. Kabalo na to sila tita. Ipananghiran na taka. Grabe na ako ka-excited that time. Mga pag-uli na ako, nag-impake din ko. Wala no kabantay sa oras. Mga late na ko nakapanihapon. 5 a.m. pa lang nakamata na ko. Nangandam dyan ko dayon. Nagpagwapa kong daman kay dili ko gusto nga pangit ko sa iyang pananaw. Tama-tama rapod pag-abot niya humanapod ko. Nagtaksi rami padulong sa airport. Wala joy kabutangan sa akong kalipay that time. Madtuan ako ang isa sa mga place na gusto jud nako at tuan kauban pa jud ang laki nga importante kayo sa kuha. Samtang nagbiyahe mi, nangutan ako siya. Babs, ano sa drama ni mo? Kalit-kalit talagi kag panghagat. Huwag mito bag siya nga. Wala lang. Gusto na ako mag-travel o matupad nato ang travel goals nato samtang pwede pa nato mabuhat. Kay soon, murag malabo na. Nakulbahan kasi ang tubag. What do you mean? Naisi siya, umiingon nga. Ann is coming back next month. And I'm planning to propose to her na. Wala ko katingog. Dugay kay ko na process sa kung unahuna iyang gingon. Kasakit man kayo eh. Lami kay mamatay ato nga time. Kanaugon kay ko sa taxi niya gusto na lang ko muli. Nawalaan sa'yo gana. Tanang excitement o kahapi na washed out tanan. Naluoy kay ko sa kong kaugalingon. Wala ko bantay nga nabot na dimi sa airport. Pag naog na mo sa taxi, gunitan ko ni Elijah sa kamot o niya gipatubang ko sa iya. Baby girl, pwede mangayog favor? Muna ingon niya o nitando rapod ko. Pwede kalimtan sa nato tanan. Kalimtan sa nato ang reality.
Let's pretend nga kita ray nag-exist. Let's enjoy. Ayaw ka bother sa paghunahuna sa uban. Please, pwede ba? Kay gusto na ako ni enjoy na time nga makauban ta ka alone. Pag nangutan ako niya, bisag siyan, dili ni mo hunahunaon. Mitubag siya nga yes, ikaw lang sa og ako. Dayon ning isis siya. Sige. And he was right. I should enjoy this. Kikabulo ko hapit na mabot ang time nga dili na namo ni mabuhat. He's about to build his own family na. Kaya imposible na nga naapami in ani nga mga moments. And that moment ang ako sang ginuho na isiya og ako. Right then, nibalik akong excitement. Pag-abot mo sa Palawan, ni diretso mi sa hotel na iyang gibook daan. As usual, usara ka room. We used to it. We used to sleep together man. And I never worried about that. Nagpaulay sa mi kadali. Kuman nag-ilis o niya nagsugod na mi sa amuang Palawan journey. Since naaman may itinerary, mota mong gisunod, we enjoyed every moment of it. We shared laughters, romantic talks, we even danced. Mura judog kami. Happy kay ko. Since Anne came to the picture, I never thought na magka-moment maging ato ni Elijah. Abigalin ako nga wala na'y matupad bisan isa sa mga travel goals kay nakauyab na siya. During sa third day na mo dito, ang last na mong yadtuan kay sa koron. Nakahila kay ko. Dream come true kayo. Samtang nagsakay mi sa bangka, gilingin ako siya. Naghilak man ko sa kalipay, niingon ko siya haog. Thank you kayo, Babs. Dream come true kayo nga nakaanhi ko diri nga kauban ta ka. Dili ni nako makalimtan. Nasya ko kay gikalit raman ko niya gakos tas ningon siya og thanks to you. Happy kay ko karon. Wala na ako siya gitubag. Gihagad na ako siya nga mga ligo na mi kay makainganyo kayo ang dagat. Makainganyo kayo ang place. Very romantic. Pero before pa mi nangaligo, of course, dili jud mawala ang picture taking. Ug bisag sa picture taking, murag kami. Naipost nga pang relationship goals good. And I grab every opportunity that time. Nagdungan mi pangambak sa bangka, unya dungan pud mi ni drive while ga holding hands mi. Og panguta, og pagtunga na mo, mura kog na paralyze kay gikalit kuniyag bira padikit siya. For sure, grabe na kong pamula that time. Kusog kay pitik sa kundughan, dool kayo ang mga dagway. Na-feel na ako yung ginhawa. Thanks for everything, baby girl. And that moment, I felt his lips pressed to mine. Dilo ka to, mura kong nagdamgo. Nakahila ko sa kalipay. I long for that. Call me slut, desperate, or what, basta ka to nga time, I gave up. Wala na ko pugi akong kaugulingon. I kissed him too. Murag sa tanan akong ginabuhi kato ang first time nga naka-feel ko yung ato ka-happy and contented. Hilom kami pabalik sa hotel. Medyo nawasan ako ato. My God. That was called cheating. Walay problema si Anne sa mong friendship and how close we were kay dako kay siya gisalig sa mga. Nagilty ko sa kong gibuhat. Nabalik na ko sa wisyo pag sulod na mo sa mga room kay nistorya siya. Guilty? Diba ingon ko nga kalimtan sa nato tanan? Ingon ko nga kita lang sa duha. Gitutukan na ako siya. Nga no, muna ingon na ako niya. Niisira siya og niingon og ligo na ka tapos pag-ilis. Mag-early dinner ta para makaprepare na ta sa itong mga gamit. Back to reality na taugma. Suddenly, I felt sad at that time. Hapit na mahuman akong happiness. For sure, inigbalik na mo, magsige na po itong hilak. Nagligo ko, tas nagilis og simple lang address. Tingala ko kay wala pa si Elijah. Mukha ko siyang gihulat. Taw-taw, niabot siya.
Nagdali-dali po siya gligo o gilis. Kumanang adto mi sa usa ka restaurant sa mo resort. I was shocked. Kanang mauni ang rason nga nung na-fall kog taman. Iyang sweetness, dili kabayaran. Itulo na po daw kong luha kay nindot ang setting sa table. Pang romantic date kayo. Napasya'y pa flowers. Ngano'ng inani mga kababs? Nikatawa ra siya. Gusto lang ako nga happy ta. Thank you for everything, baby girl. Please know that I'm very blessed of having you in my life. Paingon niya ato, gialalayan din ko niya palingkod sa lingkuranan. Wala ko sabot sa gibati. I'm happy but at the same time confused and guilty. Happy because I felt love. Confused because I know that's not an act of a best friends. And guilty kay bisan pag nagpretend me na kamiranduhan nag-exist, na ay taong nisalig sa moa nga patalikod na mong gigubayan trust. The dinner went well. Nibalik rapod mi dayon sa mong gi-occupy nga room sa hotel. Nag-prepare me sa mong dalunon para pauli. Well, nag-prepare me, nagkanuhon na ako na mag-confess. Pagkaman na mag-prepare, gidol na ko siya o niya gihag na ko siya og taman. Lubusin ko na. Thank you for everything, Babs. Thank you for coming into my life. Thank you for making me happy. Dang gihag po ko niya gugot kayo. Og imbis mo confess na ko, nakurat na lang ko kay gigisan na pod ko niya galit. And me nga being marupok, I totally forgot the world and kiss him back, hantod ng init na me. Nakulbaan ako kay lihok na kayo iyahang kamot. Gusto na ako siyang itulak pero nangibabaw akong feelings nga para siya. And right there, na-joy na hitabo sa moa. I gave my everything without thinking the consequences. Basta kay happy kay ko that time. Bahala na dyan si Batman. His kisses, his touch, his everything was very dear to me. Nakatulog pa miyato that time. Feeling na ako kami na. Pero before ko natulog, niingon ko si Yahag, "You don't know how much I love you. I love you since day one. I love you big time. And I'm very happy right now." Unta, dili na lang ta mo balik sa reality. Abi na kog nakadungog siya pero nihagok naman siya. All throughout sa mga flight, hilom rami. Wala na mo istoryahan na nitabuan ng gabi. Sagit para sa kuha kay kabalo ko nga gi-treasure kayo ito na ako tanan. Pero mo lang siya ha. Ihatod ko niya sa mobalay. Nag-istorya sa may kadali nila mami. Kuman nisulod na ako sa kwarto. Nisunod siya. Anad na ko kay inana dyan na siya basta naadri sa balay. Sa kwarto may magpundo. Baby girl, thank you kayo ha. Ngun siya tapos gihag ko tas kikisan ko niya sa agta. Welcome back sa reality. Mabot na siya next month. Tabangi biya ko sa proposal na ko ha. Right then, I concluded nga bali wala arato sa yahatanan. Sakit kayo? Sakit pa sa pagkabuak sa akong ubos. Giblame na ko akong self sa tanan. Mura kong mabuang. Pag uli niya, gasigir ako gila. Wala ko kasabot sa gibati. Gusto ko nga maghikog that time. Gusto na ko mahunong na tanang pain. Pero ni fight ko. And as to his request, I helped him with his proposal. Bisag sakit pero his happiness was my top priority, even if that means a crashing mind. Bisag sakit, yagawan ta na ko. Labi na katong ni yes si Anne sa iyang proposal. Makita na ko kung unsa siya ka-happy. Makita na ko nga love, jud kayo ni yes si Anne. Og dito na ko na-conclude nga I'm not enough for him because I'm not Anne. Nakaingon na lang ko kung unsa kahi feeling mamahimong si Anne.
unta ako na lang si Ann. 2 months later, wala gyapon ko ka-move on bisag unsaon ako. Tears after tears, sakit ya sa tanan. Wala ko'y masultian that time, giloom na ko tanan. Pero murag ni hunong akong kalibutan one day nga sayo sa buntag kay gasuka ko. Dito na ko nakarealize na duha na ko kabulan nga wala gidugo. Nagdali-dali kong palit og piti. Gitulod yun ako para sure o grabe na kong hilak nga na-confirm na ko na buntis ko. Wala nung kabalo sa kong buhaton kay for sure da kong kaulaw ni sa kong family. My dad is a politician and my mom is a principal. Ako pang duha ka kuya nga grabe ka protective sa ako. Si Elijah ray lang gisaligan. Giunoro na kong tama na kong buhaton. I don't want to lose the child. Kaya maura ni akong treasure gikan kay Elijah. Sumutong kong isultian akong parents. Angry and disappointed. Kasabot ra ko. Gusto nila papanaguton si Elijah pero ako silang gipugnan kay dili ko gusto nga makaguba akong relasyon. And I was very thankful kay gisabot nila akong desisyon. I decided to fly to Canada. Naman akong auntie dito na isuon sa akong mama nga close kay nako. Gisugtan na pod ko sa akong family. Giprocess na akong dalay-dali akong mga papeles without telling a single thing kay Elijah. I want him to have a peaceful life maong gibuhaton ako. Og nakaloyan kay nakiayon ang panahon. Naaprobahan akong visa nga wala pa'y kasal nila Elijah o gan. Dili pa pod klaro akong tiyan that time. Ako rong family ang nakabalo sa tanan. Ako sa nag-iingna na dili magsabaog asa ko bisan kay Elijah. Nilarga ko dari sa Canada nga wala na nanghit kay Elijah. Kaduwagan man, selfish man, but that's the only thing I knew para ma-save na ko ilang relationship. Nakasala na ko kay Ann. Dili na ko gusto na madungagan pa. It's been 3 years since I left. But still, I'm still in the process of moving on. Lisod kayo. Labinagliwat kayo akong anak kay Elijah. While doing so, nag-work ko to provide the needs of my daughter. Bisag na ikaya akong family, mas gipili na ko ang maningkamot para sa mga duha sa akong anak. Balag single mother ko. Balag lisod. Basta kay matagan lang na kong nindot ng kugmaon akong anak. Kayahon ako. Dili na ko'y pa-feel siyaha nga kulang siya. I'll make sure that she feel lots of love. Well, taghan man jud nag-love sa akong anak and I'm thankful for that. Wala na ko'y balita about kay Elijah since I left. I chose not to know a single thing about him since I left. Akong gi-deactivate tanan akong Socmed accounts and tanan akong connections kay Elijah. As of now, magpa-focus ko sa kong anak. Inampingan kay nako. Love kay nako. Kay morani akong treasure gikan sa lalaki o moray akong gikugma. But I want him happy and that's okay. Balag sakit basta malipayo na siya. Okay na kaayos ako. Dali na lang kutob, unta na mo'y na-learn yung lesson. Daghang salamat. Ladies and boys, mga listeners and everybody one, mukha na ang confession ni Lucky nga forever love.